Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 15 years old, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga niturok sa akong panit nga katul kaayo. Aron hisabtan, sugdon ko sa diyang nagduha-duha ko nga moapil bako sa among GS Prom. Ingon ini ang mga panghitabo. Oy, unsa? Namoy GS Prom? O ma, pero dili tingali ko moapil maoy, gasto kaayo. Uy, kaanogon god. Apil lang uy. Na, nya, mangita pa kog isulob ana. Ay ngano man di ay pa. Daghan anas ukay-ukay Day, nakakita na kag masulob nimo? Paday uy, si mama rin may bahala ato. Ako nakakita na taon ko day ukay-ukay ra taon. Okay naman sa nang ako ah. Dagan bitaw sa ukay-ukay no, likon pag yun. Wa pa kay kaparihas unya barato pag yun. Maog yun. Isukod ko no ning daan be. Atong tan-awon para mahibaw ta sa dapitang adyasan nato kung do na manggani. Pa Manila ba ma? Ay isugkod gani aron malaban na dayon nako. Ang ngayon kay ka, wagin ko masayop sa pagpili ini da. Salamat ma. Anyaon sa man ready na ka? Oo ma. Na sige, ipatod na lang takas imong uyuan, kay do naman to'y tricycle. Sige ma. Wow, kagwapa nimo Jasmine. Karon pa ko makakita nimo nga nagdress. Salamat. Wa ko maana da. Aya sige tan-aw na ko ba? Kay maibog unya ka. Joke. Unya, kumusta mang inyong JS Prom gabi inak? Okay ra? Okay raman ma. Pero kapoy lang kay wa man kumaanan og sulob sa sapatos nga dunay his. Unya sayaw-sayaw pag yun. Ay, at least nagka-experience ka. Kay sa among panahon, wa ra ba gyud na? Uy, nunsa ka yun? Sige ka magpangilkil diha, uy. Ay, kung pagpangilkil to bangas pagkaon, be? Katul ka akong lawas ma uy. Nay, kaliko na dito. Sa abog tingali na. Gay katulas akong lawas uy. Naunsa man ni. Jasmine, naunsa man ka? Ma, butangi ra gud og pulbos ang akong luyo. Katul kaayo. Ha? Naligo na ka? Oh, man na. Pero nangatol gyapon kog maayo ma. Lo, tingalig nakakaon kag naka-allergy nimo sa inyong party gahapon. Tingali ma. Ay, kadiyot kay magkokog si Teresin, aron makainom ka. Aron mawa na imong pagpangatol. Kumusta namang pamati nimo, ha? Okay na ma. Karon pa mang kunak. Nadi kay allergies pagkaon. Ay pagbantay-bantay sa imong kanon. Kay naarabay uban basta grabing allergies pagkaon maglisod og ginhawa. Ha? Mao ba ma? Oo, uy. Mao nang ikaw,
Pagbaw na lang yun aning si Teresin. Sige, ma. Recorded by X Thunder Gaming. Sukad sa among GS prom, natugkan kog burot-burot ang akong panit, nga wa ko mahibaw unsa naka-allergy nako. Pila ka adlaw gikan nga niinom kog si Teresin, na okay raman hinuon ko. Pero ning niagi, naay ni turok nga burot nako nga grabe jud kakatol. Pag-una, gamay raman to siya, mura ra magbugas. Gipasagdan na sad nako kay nagtuo man ko nga ordinaryo lang nga katul-katul. Nilabay ang pila ka adlaw, mura mag nikatag. Unya, dili ko mahimutang sa kakatol. Unya, Uy, Jasmine, nansa ka, uy. Mura lagi kag dili mahimutang. day, katul ka ayo. Ang ansa man? Ang akong sampot. Ha? Nansa di ka? Oh, pahiri aning ointment nga green. Oh, Unsa man na, ma? ointment ka incheck man na. Ambot sa ingan anyo eh. Basta epektibo man kuno na. Suwayi lang. Ay, kakatol yun, uy. Kauton ko nig maayo hangtod nga manghapdos, pe. Samara na ko. Di man yun mada ang kakatol. Unsa? Mas ni grabe. O lagi ma, katol ka ayo. Patanawar kuno ko, be. Unsa man ang katula di ay ba? Ay, mama. Oh, narama o. Uy, kadako naman ko di ana. Mura man nagbuni sa kung tanaw, nak. Unsa ma? Nasamad naman nagmaayong imong sampot. Ay, giunsa man day nini mo. Ako man sige hagkaot kay katol ka ayo. Ay, kinibi. Suwayi ko nun ng antibacterial cream, be. Dili na ko mag-short. Malapas naman ang marka sa katol sa akong short. Klaro pagkit kaayo. Nga wa man kihapon ni mamaayo sa mga ointment nga akong gigamit, uy. Mao na problema nako karon kay pila na ni kabuan, pero wa man gihapon mawa sa akong panit. Gani ni katag na siya, hinungdan nga dili ko maka-shorts na kay malapas man siya sa shorts. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, posible ka nga katong pagpangatol sa akong lawas nga naagyoy mga nanurok, nakuha to nako sa ukay-ukay? Pero gilabhan man ang ukay-ukay ni mama. Ikaduhang pangutana, posible sad ka nga na ako'y allergy sa pagkaon? Unsa man nga mga pagkaon ang akong likayan aron sa pagsiguro. Wa man gud ko mahibaw unsang pagkaon na ang naka-allergy nako. Ikatulong pangutana, ingon si mama nga bun-i kuno ang naa sa akong sampot. Ngano wa man gihapon siya mawa bisag nisuway na kog pila ka ointment. Mawa lang ang kakatul kadiyot human mo balik na sad. Ikaupat og katapusang pangutana. Kung tinuon nga bun-i siya, asa man ako siya makuha? Matod man gud ni mama nga takod-takod kuno na pinaagi sa sabon og tualya. Pero wa may gibun-i sa amoa. Diyan ko man di ay ni makuha. Makasuggest ba mog maayong ointment para ani? Unsa man klasiha sa ointment? O kinahanglan ba ko nga magpa-check up na lang og derma? Mahal ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jasmine.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usama ko ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page or diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga train your mind to see the good in everything. We have to train our mind to see the good of everything. Dili kay negative ta. Ina nga balag tagilid positive lang gyapon ng atong panguna-una para nga nindot ang atong adlaw. Okay? So ang atong magtatampo si Jasmine, 15 years old, taga Cebu City. Pare-pareha man niya sa problema atong usang adlaw ni Iting, no? Kay tungod gyapon niya sa pamanit, no? So ako lang gining kuanon siya Cebu City, no? May pagpaminaw sa mga taga Cebu City. Si Chuna Inok, Runa Inok, ha? Sa kang Dr. Albora, mga taga Pasil, no? Suba Pasil. Daghang kayong tag mga suking tagpaminaw diha, no? O mga katong pasyente ni Dr. Virgilio Sanchez, pero may gano'n siyang maminaw. Si Chera di Vivar o si Vergo di Vivar. Mayong pagpaminaw, Rodolfo Rapada, Sarit Buhisan, Cebu City. Thank you very much sa perminong paminaw. O mga taga-sugod, Southern Leyte, si Binigdo Bining Blanco. O si Mary Ann Huyuhoy, mayong pagpaminaw. Mga taga humampas datag Sambuan Cebu. Nindutar ba sa inyong mga lugar da, no? Lingaw kayo ang mong grupo da sa inyong lugar sa Sambuan Cebu. Okay? So si Jasmine, unang pangutana, posible kaha nga katong pagpangatol sa akong lawas nga naagay mga nanurok, nakuha tunak ko ukay-ukay, pero gilabhan man ang ukay-ukay ni mama. Well, kanang ukay-ukay manggod. Okay, makanang madaginot gud ta ba? Kay bahal ba kay labi ng mga signature nga mga panapto kanang sinina. Ang gikan na sa laing nasod nya gigamit na ni dito. Naman gani ko na usay masurtihan ka nga ang mga bulsa sa ukay-ukay na ay diamond ring, na ay kwarta, ay mga inilisan mo na dito. Mga sinibog na dito sa laing nasod, ipadada sa ato. So wala gyud ko mo sa limpyuhan gino, labhan gid mo maayo ng ukay-ukay kay dito kay balo ug kinsa bay nagsulot na dito ang original nga tagiya ani, no? Nga kuan napadari sa ato, no? Mayo na pabukalan og tubig, usahay labhan gyud makapilang higayon usa isulot kay ukay-ukay lagi balik ko nako gisulot na ni dito sa place of origin kun energy ka Amerika ba o sa Europe ba gipadadre kita mo kumpiyansa. Ikaw ang pangutana, usod ni sa kaha nga naa ko'y allergy sa pagkaon, unsa man nga pagkaon akong likayan aron makasiguro wa man sud ko kay bawo unsang pagkaon na ang maka-allergy nako. Well, through experience ay makakuan ka kung sa mga allergy nga mga pagkaon. Usually mga seafoods maka-allergy na siya. Ug sa akong eksperyensya kini mga itlog, ang kanang talong, ako allergic kog kapayas. So kanya-kanya ta og level of tolerance sa mga allergy nga mga pagkaon. So di ko makaingon nimo nga allergy ka na ni kay wa man ko ka kita pa nimo. Ikaw mismo obserbahin lang kung unsay maka-allergy nimo. Pero usually ako balikon kani mga seafoods, no? Lambay, pasayan, unsa diya maka-allergy na siya. Okay, katulong pa ko. Gawas pa nga ani mga pagkaon, kani mga dust, mga pullins, mga tae sa kanding, manok, whatever, mga abog, mga na das, abog ka ng aso, mo na yung maka-allergy. Ikatulong po ko na, ingon si mama nga, buni ko no ang naa sa akong sampot. Nganong wala man gihapon na mawala bisag, nisuway na kong pila ka ointment. Wala kong makatol ka diyot, human, mubalik na sad. Well, mas maigil matanaw ni sa doktor, no? Kaya usahay man go na atay mga tawag na itong psoriasis, na eczema, na buwel, na nabay infection going on. Kung na gani past formation, meaning to say, na infection going on. Nga na sa hospital sitting, amo ng buslutan, tagag drainage, para makaagis ang nana, tagag antibiotic. Limpyada gyud ka. Limpyuhan ni nimo. Bisa lang soup and water. No? Mas maiganig na antiseptic solution nga betadine baron or merthiolate para di makadaghan ang kagaw.
Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung tinuod buni siya, asa man ako siya makuha. Aw, true kuan. Dagan, that's like any other infection. Di takaybaw, di na ni mo mutungar gini, no? Matod man gud ni mama nga takod-takod daw ni panaagi sa sabon ug tuwalya. Mao na ang limpyado gud ta, no? Ang tuwalya nga gigamit sa usa ka miyembro sa pamilya, kung may mo ayaw sa gamita sa ubang miyembro, kuha pa malabhi, ha? Kay makatakod ba yan yung ubang mga skin problems, no? Pero wala man gibuni ang dili ka makaingon nga tuntewa siya, di po siya matakda, no? This can be makuha nimo from other sources, maybe sa imong eskwelahan o bisag asa, no? Unsa man klasiya sa ointment, usually ang among bisita ni corticosteroid ointment. Cetaphil nga sabon, hypoallergenic nga sabon og mga petroleum jelly or Vaseline mga moisturize ang imong skin pero dili kayo mo grabe ang imong skin problem. So inaot nakasabot ka sa kung speaker nimo iting og ngadto sa libuan millions nga naminaw katong programa kini akong silan. Ako si Dr. Rene Obra, pasalamaton kayo men ato ni Eileen Batan sa makanunayon yung pagpaminaw sa programa sa RMN. Dakas kayo tag-rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.